Mabaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tanan nga mahadlokon sa Allah subhanahu wa ta'ala o maayong adlaw sa mga Kristiyano nga mahimong naminaw kanato karon. Mangigala kay sunan anya nasab kita sa atong pagpadayag sa kamatuoran ining adlaw nga Domingo sa Naandan para dili mi manubag unya dito sa adlaw sa paghukom kung gitaguan ang kamatuoran busa ginapadayag kini sa matag karon ug unya labi na sa adlaw nga Domingo mga higala kay sunan no sa dili pa kumadto dito sa unahan day atong gi salam sila si Haji Mayo Muhyiddin Magalasin diha sa Labangan sa Mugadul Sur ningon man sila engineer Saleh uban siyang pamilya ug usab atong gi salam si engineer Yusuf Makabada dito sa lungsod sa Margo sa Tubig uban sa iyang tibok nga pamilya. Pag-usab silang Ustaz Ayan Samin, silang Hadya Seba Ampanas, at usab gisalam si Ustaz Yahen Samin. Og ang pamilya sa atong igsoon nga si Haji nga karon wala na din sa atong kalibutan nga gipuy-an tungod kay miuli na dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. No? Si Haji Nandang, no? Og mga ito sa Allah subhanahu wa ta'ala sa maayo nga dapat nga ipahimutan siya sa Allah subhanahu wa ta'ala dito sa iyang suruga. Mga igsoon, karong buntaga atong hisgutan kining may kalabutan sa giingon laging kamatayon ni Jesus Isa alayhi salam. Kaming mga Muslim ang higalag kay sunan. Nagtuo kami sa tanan nga mga propeta nga gipadala sa Allah subhanahu wa ta'ala ani nga kalibutan. Nagtuo mi ana. Ug usa ni ini sa mga propeta nga gipadala sa Allah mao si Isa alayhi salam, Isa ibn Maryam. Nga gitawag na ninyo og Jesus. Og sa among pagtuo niya, dili lamang kay mituo kami kang Isa, kang Jesus, tungod kay nasulat diya sa Bible, kundili tungod sa gisulti sa Quran, nga si Jesus usa sa mga propeta sa Allah nga nakadawat og pinadayag, nakadawat og libro gikan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, kung sa isyo sa gingon nga pagkamatay ni Jesus, bisan hangtod karon wala pa ni makon, wala pa'y sulbad sa tinuod nga gingon nga kamatayon ni Jesus. Kay ang magwawali, usahay muingon nga si Jesus namatay. Usahay ang magwawali mayingon si Jesus nagpakamatay. Usahay ang magwawali mayingon nga si Jesus gipatay. Unya, usa lang lamang kinika itabo. Usa lamang kakamatayon ang gisgutan. Pero tulo ka mga pulong nga gigamit. Namatay, gipatay, nagpakamatay. Unya, kanang tulo ka mga pulong, dili man sila managsama o kahulugan kay kanang namatay, mura ba o miabot lang siya sa panahon nga mundang na siya ginhawa, normal ba nga mipahulay siya nga namatay? O kining nagpakamatay, sa lain pa ng pagkasulti, naghikog. Si Pulano Beano nagpakamatay. Naghikog na. Kanapong gipatay, si Pulano Biano gipatay, dunay aksyon nga gituyo ang paghunos sa kinabuhi, gipatay. Mauna nga kung si Jesus kanang kamatayon nga giingon ni Jesus, wala ni siya marisulba o kung siya gitinudan eh. Namatay ba? Nagpakamatay ba? O gipatay ba? Samtang sa Quran igsoon, giklaro gayon sa Quran nga si Jesus, si Isa alayhis salam, wala siya mamatay.
karon. Ani ate basahon gikan sa Biblia o gikan sa Quran. Information kani nga may kalabutan ni Jesus, ni Isa alayhisalam, Isa al-Masih ibn Maryam. Matod pa sa Galacia kapitulo 3, versikulo 13. Nag-ingon din niya sa English translation. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. Si Kristo nagtubos kanato gikan sa tunglo sa kasuguan sa pagkahimo niyang tinunglo tungod kanato. Kay nahisulat kini, tinunglo ang matag-usa nga pagabitayon niya sa kahoy. Dinhi gipasabot sa nagsulat ani diya sa Biblia na si Kristo kuno nahimong tinunglo tungod kuno kanato. Kung si Jesus tinunglo igsoon tungod kanato, nagbasa-basa ko aning Bible sa una, hangtod karon mo basa man kog panalagsa bisag Muslim nako, wala pagyud ko makabasa sa Biblia nga ang tunglo nga anaa kang Jesus, ang Isa alayhisalam, nawala na o nakuha na o may expire baka, wala ko'y nabasa. Pero ang akong nabasa, nga si Jesus nahimong tinunglo. Sama kang Satanas sa yawa. Ang yawa, mga igsoon, nahimo siyang tinunglo, ngani kung basahon nimo ang libro sa Matthew 25, imong mabasa diya nga ang yawa usa siya katinunglo nga giandaman og kalayo sa imperno ang yawa. Og sa Biblia wala gyud ko makabasa apil sa Quran nga ang tunglo sa yawa nga naa niya nakuha na o mi-expire na baka. Wala. Sa sama gyapod sa nitabo ni Jesus, ni Isa alayhisalam, nga ang tunglo nga giingon sa Galacia 3:13 nga ana kang Jesus nga mi-expire na o dili ka nawala na, wala na bili o nawala na ang iyang effectivity. Dili na epektibo. Wala ko'y nabasa. Busa, kontinuod kining Galacia 3:13 nga si Kristo nahimong tinunglo. Luoy kay igsoon. Dili makatarunganon. Ug usa ka injustisya. Ngano man, si Jesus nga walay sala, gipaangkon sa sala nga wala niya mabuhat, unya nahimo siyang tinunglo, unya ang tinunglo ra ba? Gisulti sa Biblia ang mga tinunglo adto sa linaw sa kalayo, linaw nga kalayo. Mag-adto sila dito sa silot hangtod sa kahangturan. Iyon ani ka sakit ang kapalaran nga gibutang sa Galacia 3:13 ni Jesus nga siya usa ka tinunglo tungod nato. Ug wala ni mabakwi. Karon igsuon sa Quran, sa balaan nga Quran. Sa Surah Al-Imran chapter 3 man siya verse 45. Ani ang kahulugan sa pulong sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matud pa diri, when the angels said, O Mary, Allah gives you the glad tidings of a word from Him. His name will be the Messiah, Jesus, the son of Mary.
held in honor in this world and in the hereafter, and of the company of those who, of those nearest to Allah. Quran chapter 40, chapter 3 verse 45. Sadya nga ang mga anghel miingon, O Maria, ang Allah naghatag kanimo og usa ka malipayong balita sa usa ka pulong nagikan kaniya. Nga ang iyang ngalan mao si Kristo Jesus, anak ni Maria, nga mahimo siyang dungganon niining kalibutana ug sa laing sa ulahing adlaw kalaing kalibutan ug kauban siya sa labing duol ngadto sa Allah. Dinhi na naglahi pag-ayo ang gipadayag sa Biblia ug sa Quran. Kay sa Biblia sa Galacia 3:13 nga atong ibasa kaganina, si Jesus nahimong tinunglo tungod nato. Imbis ang tao kuno mo'y tinunglo, si Jesus na hinoon mo'y natinunglo. Kay basta bitayon sa kahoy, anang ilansang kas cross, baka nang iyong ilansang sa cross, tinunglo. Ang Biblia naghatag og pait kayo nga kapalaran ni Isa al-Masih, Ibn Maryam, Jesus. Samtang ang Quran naghatag og maayong balita na itungod kang Jesus, ang Isa alayhis salam, nga siya dungganon, ato pa, dungganon siya niining kalibutana og salain o niyang adlaw. Og gawas pa niya na, siya ang usa sa mga kauban ni atong labing duol dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinsa kay tinuod nga nagmahal ang Jesus? Kini bang nagtuo nga si Jesus tinunglo? O kini bang nagtuo nga si Jesus pinasidunggan nining kalibutana ug salain unyang kinabuhi? Ug siya usa kauban sa mga duol kay dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usahay igsuon kung dili ni pamalandungon ba nato? Labi niya nining panahon na karon, mga matay ang mga tao nga padayon nagtuo nga si Jesus tinunglo. Tinunglo siya tungod nato. Inyo wara ba gin mabakwi ni? Sama ni Satanas nga tinunglo, nga wala pun mabakwi. Unya ang statement sa Biblia nga ang mga tinunglo adto ilabay sa kalayo sa impyerno. Niini nga sitwasyon iksyon, mahimong si Jesus dili malangit. Nganuman, kaya ang tinunglo adto mas linaw nga kalayo, unya si Jesus kay tinunglo man, dili siya malangit. Kung tinuod ning mga pamahayaga sa Biblia, unya ra ba ang nabalak-an ako ani kun ang tao taganon lang taganang taniya iyang kaugalingon og kada bitang palapad ba siya kay isipan, tagaan ba niya gluna sa pagtimbang-timbang? Kung basahon nimo ang Biblia, mulusot nga si Jesus may impyerno kay tinunglo, unya ang yawa nga tinunglo mulusot na pun nga mao'y malangit. Ang yawa. Base sa akong pagsabot sa akong ibasa sa Biblia, ambot og kamoy mubasa ani og unsa inyong pagsabot ani. Pero ako'y mubasa, ang yawa mao'y malangit. Si Jesus mao'y maimpirno. Nga naman, pananglitan. Kining sa 1 Juan 4:15. 1 Juan 4:15. Bisan kinsa nga magasugin nga si Jesus anak sa Dios, ang Dios mupuyo sa sulod niya og siya sa Dios.
bisan kinsa nga magasugid nga si Hesus anak sa Dios, ang Dios mopuyo sa sulod niya ug siya sa Dios. God abides in him and he in God. Ang maong pamahayag sa Biblia igsoon, nagsulti nga bisan kinsa. Kuan kayo, usa ka pamahayag nga malukpanon, walay nabilin, bisag kinsa. Babae, laki, bayot, tumboy, buang-buang, tarong, kawatan, dili. Ah, basta, bisan kinsa. Ang iyon, bisan kinsa nga musugid nga si Jesus anak sa Dios. Ang Dios mupuyo sa sulod niya. Kung ikaw mapuyan ka Diyos, at to di kailabay si Imperno. Siyempre, malangit ka. Kaya naagoy Diyos sa sulod nimo. Karon kung mapuyan ka sa Diyos, kaya mapuyo ang Diyos sa sulod nimo, at to mangkas langit, unsa man po'y mahitabo ni Satanas, ang yawa. Kung basahon nimo ang Marcos, Kapitulo 5, versikulo 6 o 7. Og nakita niya, nakita sa yawa si Jesus. Ang yawa misinggit, Jesus, anak sa Dios. Mianhi ba ikaw sa pagsilot na mo sa dili papanahon? Jesus, anak sa Dios. Unsay gisulti sa yawa? Jesus, anak sa Dios. Unsay gisulti sa 1 Juan 4:15? Bisan kinsa nga musulti nga si Jesus anak sa Dios, ang Dios mopuyo sa sulod niya. Wala exemption ani. Bisag kinsa apil si Satanas. Na puy-an og Dios kay bisan kinsa nga musulti nga si Jesus anak sa Dios, ang Dios mopuyo sa sulod niya karon kay ang yawa. Misulti man nga si Jesus anak sa Dios. Ang Dios mopuyo dito sa sulod sa yawa. Ug ang mahimong resulta ni alang-alang maimpirno ang yawa nga ang Dios na sa sulod. Malangit ang yawa. Mao ni nga kun sayop mo ko sa akong pagsabot sa akong gibasa igsoon, kamo nalay hubad diha. Kaysa akong pagbasa ani, igo ramang yung ko nakasabot nga bisag kinsa, kanang bisag kinsa, wanay kon, walay giiladig, basta musulti ka nga si Jesus anak sa Dios. Kani gini nga statement, bisan kinsa nga, mingon nga si Jesus anak sa Dios, ang Dios mapuyo sa sulod niya, walay Kristiyanos nga sa kabuok, nga dili makatuglangit. Kay tanan nga Kristiyanos, mutuo man nga si Jesus anak sa Dios. Ug ang dili musulti na, Muslim ra. Muslim ra gyud ang dili usulti nga si Jesus anak sa Dios. Muna nga ang Muslim na dili mapuy anog Dios. Og dili mapuy ang Dios na Muslim ra may impierno. Astagfirullah. Based ani mga statement sa Biblia. Muslim ra may impierno, Kristiyanos sa puy malangit. Kay Kristiyanos may mutuo nga si Jesus anak sa Dios. Unya ang mutuo musulti nga si Jesus anak sa Dios kay puy an ang Dios mopuyo masulod nimo. Siyempre malangit ka. Igsoon, para namong mga Muslim, bisag unsa pa'y may tabo, dili gid mi mutuo nga si Jesus anak sa Dios. Nga naman pod. Unsa man gyud kuno pod hey, nakadili maayo og dili mutuo nga si Jesus anak sa Dios. Igsoon, perti kaming mga Muslim, nagtuo mi nga dako kaayo nga sala kanang pag-ingon namo nga si Jesus anak sa Dios, purting dako ang sala namo na. Ngano man? Nganong sala man na og mutuo mi nga si Jesus anak sa Dios, dako kaayo nang sala, kay ngano man? Kana ganing tao nga musulti og usa ka butang, unya himuon nimong bakakon ang maong tao, masuko maganin ang tao? Ha? Masuko ang tao nimo. Kung naa siya gisulti nga, himuon nimo siyang bakakon.
kay kanang tao gasulti, tinarong to yung gisulti, tininuod ang gisulti. Panalitan, mingon siya nga, ang kilo aning kamatis, 20 pesos. Unya kanang tawhana, wala good sukat na makak. Karon ino ni mo nga, dili man at tinuod ba kay kanang kamatis niya nga baligya, tag 30 may kilo na. Gihimo ni mong bakako ng tao. Kaya nag-ihon ng tao nga, kining kamatis ka kung baligya, tag 20 ang kilo. Unya ino niyo, tag 30 mo na ba? Dili man at tinuod, tag 20 ba? Tag 30 na. Kana nagpasabot nga, imong gipakabakako na. O di ba, mayroon ka nga, wala man na siya kamatis nga baligya ba? Gihimo ni mong bakako ng tao. Ngano na nga dili mi musulti nga si Jesus anak sa Dios kay alang namo dako kay nang sala. Ngano man gihimo namo nga baka ko ng Allah, astagfirullah. Kun miingon mi nga si Jesus anak sa Dios, ngano man ngano mabaka ko ng Allah? Tungod kay ang Allah subhanahu wa taala siya ang misulti nga lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dili wa dili siya manganak, dili usab siya ianak, kay dili man siya manganak mo nang wala gyud siya anak. Mao na nga kun moingon mi nga naay anak ang Allah, dako kay na mo nang pagpasangil nga ang Allah wala musulti sa tinuod nga naa man day siya anak, nga moingon man siya wala siya anak nga naa man di ay mao nang dili mi musulti nga si Jesus anak sa Allah, di mi musulti. Kay kami nagtuo mi nga kanang giingon sa Quran nga sadaqallahu siya tinuod kamatuoran, kanang iyang gisulti kamatuoran tinuod. Pag ingon sa Allah nga dili siya manganak, tinuod na. Og ang yawa mga higala kay sunan bakakuna bakakun mangingilad tanan niya kadautan naa sa yawa kay siya wala diha niya ang kamatuoran. Kini sumala sa Biblia niya sa Juan 8:44 nga si Jesus kuno ang misulti nga matod pa ni Jesus diha sa Juan 8:44 nga ang yawa wala magpabilin diha sa kamatuoran. Mibiya sa kamatuoran ng yawa. Inigsulti sa yawa, siya mamakak. Kay siya bakakun o amahan sa bakak. Bakakun ang yawa. O musulti ang yawa, mamakak. Ang Allah, subhanahu wa ta'ala, kamatuoran. Musulti siya tinuod. Mauna nga kami, wala may magtuo nga si Jesus anak sa Dios, kay tinuod man ang gisulti sa Allah. O wala may mutuo nga si Jesus, wala may mutuo nga si Jesus anak sa Dios, kay bakakon man ang yawa nga gaingon nga si Jesus anak sa Dios. Muni ang kalainan. Tungod niya na igsoon, kining pagkaingon nga tinunglo si Jesus anak sa Dios, pulos na dili tinuod. Kabaka ka na. Kay si Jesus na himong tinunglo, ang anak sa Dios na himong tinunglo, tungod kay siya maoy inunta, mitubos ka na to. Siya may miangkon sa tunglo nga diha iyabo ka na to tungod sa atong sala manahimo. Igsoon sa Islam, among ipaabot ninyo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Ghafur Rahim, siya ang tigpasaylo, siya ang mapinasayloon nga labing maluloyon. Ug ang iyang pagka mapinasayloon ug pagka manggiluloyon, wala magsugod sa atong panahon karon. Kay ang kinaiya sa Allah, wala magsugod.
iyahanang kinaiya nga siya mapinasayloon, nga siya maluluyon, mauna ang Allah. Tungod ana ang bisan unsa nga sala nga mahimo sa tawo, gisaad sa Allah nga iyang pasayloon. Kay maura na ang solusyon igsoon sa sala. Kung makasala ang tao, ang solusyon pasayloon kun mangayo og pasaylo. Munay solusyon, munay sulbad sa sala. Mangayo og pasaylo, pasayloon. Matod pa sa usa ka hadith kudsi sa kahulugan sa pulong sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga ang mga kaliwat ni Adam makasala. Apan ang gusto sa Allah kanang makasala nga maghinulsol. Sa ato pa, ang tao masayop ta. Tungod niya ana ang Allah mupasaylo nato kung kita maghinulsol mga ikapasaylanan. Muna, diri sa Islam igsoon, ang kasalanan sa mga tao sa kalibutan, ang solusyon, ang sulbad ani, mao ang pagpangayo o pasaylo ngadto sa labing makagagahom, sa labing mapinasayloon, sa labing maluluyon, mangayo kita og pasaylo niya kay siya man ang nahigugma kay nato. Naluoy kay siya nato kay iya matang ginuha. Apan ka ng pag-ingon nga si Jesus mo ay silutan tungod sa atong sala, usa ka na ka ngilad kayo para namong mga Muslim. Ngilad kayo kana nga hulagway sa labing makagagahom. Kay ang labing makagagahom, al-adil, kanang tarong kaay siya. Dili siya musilot, dili siya mudaog-daog sa iyang mga binuhat. Bisag gamhanan kayo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huh? Dako kaay siya. Allahu Akbar, Al-Azim, Al-Kadir. Kusgan kay siya, gamhanan siya, dako kay siya. Pero dili gayud siya mudaog-daog sa iyang mga ulipon, sa iyang mga linala. Mauna nga, sa Islam, kami mga Muslim, wala gid mi magtuo bisag gamay nga si Jesus, si Isa alayhis salam, maoy miangkon sa atong sala. Kay illegal man na. Supak na sa bisan balaod pas gobyerno. Daghan mga abogado na minaw nito karon. Daghan man mga maalam nga naminaw nito karon, no? Hibalo kay na sila. Nga bisan ang gobyerno dili mutugot nga naay lain nga silutan alang sa sala sa ubang tao. Wala na sa atong kuan. Wala na sa kudigo sa kanang na ang balaod na to, wala na. Katong silutan, katong ragyo makonvek. So wala'y pagdodoha nga siya nakalapas sa balaod sa Republika sa Pilipinas. Mao na'y silutan. Karon kung kitang mga tao nga dili man gani ta maluluyon, kaayo, dili ta sama sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makahibalo man gani ta mo gamit anang hustisya nga dili silutan ng walay sala. Unya atong ipasangil ngadto sa labing makagagahom nga Allah Subhanahu wa Ta'ala nga siya nagsilot kang Hesus tungod sa atong sala. Dili na mahimo niya kay ang Allah Al-Adil. Wala pa si Isa alayhis salam si Jesus. Million-million na ang nangamatay ng mga tao. Kung ang kapasayloanan sa sala na alamang kang Jesus, kang Isa alayhis salam, pwerteng alauta tong mga nangamatay nga nakasala, nga nangayog pasaylo, useless ang ilang pagpangayog pasaylo sa ilang sala kay dili maday mapasaylo kung dili itong kamatayon ni Jesus mo ay kapasiluanan nga imong dawaton siya nga anak sa Diyos. Dili ka na
dili ka na mo'y gitundo sa Islam mismo. Ang mga tao sa karaang panahon, kung sila makasala, mangayo o pasaylo sa labi magagaw. Ngani, sa biblical nga mga, sa Biblia nga pagtulunan, sa Isaiah, Kapitulo 1, Versikulo 16, 17, 18, na ada gisulat. Panghunaw kamu, panglinis kamu, pagtuon sa pagbuhat og maayo. Hunong na pagbuhat dautan. Umari kamong tanan, maghusay ta. Bisan unsa kapula sa inyong sala, akong papution. Bisan mapula pa sila sama sa antuanga, papution ko sama sa maputing balhibo sa karniro. Dios sa Biblia ang misulti ana nga kining atong sala ang solusyon pahunungan hunong na sa pagbuhat sa dautan pagtuon pagbuhat og maayo panghugas kamo panglinis kamo dali mo maghusay ta bisag unsa kapula sa inyong sala akong papution bisan mapula pa sila sama sa antuanga papution ko sama sa maputing balhibo sa karniro na anay solusyon diha sa Biblia sa mga makasasala sa wala pag-ianak si Jesus. Isa pa din ni Higson, kanang malika na ito ng namatay, gipatay o nagpakamatay, bisag asa na lang diha, basta kay wagi na magkasinabot karon. Ang mga magwali na unsa gitinuod ani nahitabo namatay ba si Jesus gipatay ba si Jesus o nagpakamatay ba bitaw og katulo ni namatay kay basig primerong kamatay namatay ikaduha nagpakamatay ikatulo gipatay kung katulo siya na, may agi og kamatayon pero kausa ra man ko no pero sa Quran hinon wala gyud gingon sa Quran sura Nisa An-Nisa mga Versikulo 157 o 158. Matod pa diri. And because of their sins in both, sa kahulugan ni sa pulong sa Allah, we killed the Messiah, Jesus, the son of Mary, the messenger of Allah, but they killed him not, nor crucified him, but the likeness of him was put on another man, and they killed that man. And those who differ therein are full of doubts. They have no knowledge. They follow nothing but conjecture. For surely, they killed him not. But Allah raised him up into himself, and Allah is ever all-powerful, all-wise. Ug tungod sa ilang pagpanulti nga hinambog, kining sila din mga audio ni. Tungod sa ilang pagpanulting mga hinambog, sila mingon, among gipatay ang Mesiyas nga si Jesus, ng anak ni Maria, ang sinugo sa Allah. Apan sila, wala gayod makapatay kaniya, o wala gayod makalansang kaniya sa krus. Apan ang susama kaniya o panagway, maoy nabutang dito sa laing tao ug ilang gipatay ang maong tao. Ug alang kanila nga napuno o wala magkasinabot may tungod niini, napuno sila sa pagduwa-duha. Wala sila tinuod nga kahibalo niini. Nagsunod-sunod lamang sila ni adtong mga panaghap, conjecture. Sa pagkatinood, sila wala makapatay kaniya. Kigipataas siya sa Allah, ngadto siyang kagulingon. Ug ang Allah, labing gamhanan, labing maluloyon. Mga higala kay sunan. Si Jesus, dili wala siya malansang ug dili usab wala usab siya mapatay maunay kamatuoran nga gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala
bisan sa Biblia mga Galatisona, makita ni mo nga kung imo lang basahon o pamalandungon ang mga pamahayag sa pipila ka bersikulo sa Biblia, mahatagan ka o kuan ka ng kahayag nga si Jesus wala matay. Pamaynawar gon. Pananglitan katong mga Hudiyo kaniadto, miduol sila ni Jesus. Isa, lahisa lang. Pugmihangyo nga, kay tingali, nakadungog na sila nga daghan kayong milagro nga nahimo ni Jesus, mga katingalahan. Nga katong uban, wala tingali maka, dili mga eyewitness, wala sila makasaksi, wala sila kakita. Nga ito nga, miduol dito kang Jesus, kay gusto. Gusto ba nga mga kita po sila yung milagro? Iyon sila nga magtutudlo. Hatagi ragun mi og ilhanan. Ato pang pasabot ilhanan, tagaimig ka ng katingalahan ba? Milagro. Anong kahibulungan? Tagaimig ragun mi? Ang gitubag ni Jesus, kamong mga dautan o mga makasala, kamong mga dautan, mangita gyud mo ilhanan, mangita mo milagro. Walay milagro nga ihatag kaninyo. Walay timaan, walay katingalan nga ihatag kaninyo. Gawas niya adtong milagro nga nahitabo kang hunas nga propeta. Walay milagro unsa? Walay milagro nga ihatag kaninyo gawas adtong walay milagrong ihatag di pa ninyo gawas atong milagro nga natabo ni Propeta Hunas. Kay si Propeta Hunas igsoon, kung imong basahon ang mga panghitabo sa karaang kapanahonan sa Biblia, kung imong basahon lang na, imong mabasa diha nga si Hunas gisugo ni si Diyos sa Biblia niya, gisugo siya sa Diyos sa pagpawali dito sa Nineveh. Pero ang gihimo, wala man, muwali siya. Ning adto og laing destinasyon. Mauto nga, tungod adto, misakay siyang barko, may lawig sa laod, unya, mubuo na tong istorya, gibagyo sila, giuno sila. Sa kahadlok kay mga taghan po mga superstitious belief sa una, mga too-too, nakahuna-una sila nga, na ay nakasakay din nga gikasukan sa Ginoo, na ilang giripa ang naripahan ni Jesus si Hunas sa Biblia ng istorya. Moto gidesisyonan nga si Hunas ilabay. Gilabay dito sa dagat. Unya, paglabay pa sa dagat, ngit-ngit nun na, gabiin na, gilabay. Gito ko sa dakong isda. Tuwa na si Hunas karon sa tiyan sa isda. Unya, nag-ampo siya dito. Nag-ampo siya. Tulo kaadlaw o tulo kagabi eh. Nagsuka ang isda. Gisuka si Hunas dito sa lugar nga gisugo siya nga adto siya pawalihon na aron maghinulsol ng mga tao. Unsa man ang hitabo ni Hunas? Usa kini ka milagro. Nganong milagro man ang kang Hunas? Dili din na milagro ng ihagbong kas dagat, ihagbong ka buhi, ha? Buhi ka ihagbong dagat. Laod, unya, tukbon ka si isda. Napoy isda nga, patindakua. May tukob siya, lamoy ka. Nya, tuwa ka stiyan sa isda. Nya, huwag man ka matunaw dito. Eh, kanang isda, naman na siya, bisa na nga itong mga tiyan na tayo, mga acid, sulod sa itong digestive system, nga mutabang sa pagtunaw sa pagkaon. Mahumok, bisag bukog, mahumok. Tungkol itong enzyme, itong laway nga, tua dito sa atong digestive system. Na mausap na dito si isda. Tulog ka adlaw o tulog ka gabi si Hunas dito sa tiyan sa isda. Unya, milagro ba na? Milagro, ano milagro man? Buhi man si Hunas dito sa tiyan sa isda. Gampo pa man gani. Klaro ka ang buhi, kay gaampo.
mabasa nimo na sa Jonas kapitulo 2 sa Biblia. Unya karon pagkahuman sa tulo ka adlaw tulo ka gabi gasuka ang isda. Dito pag yung gisuka sa isda si Jonas, dito sa lugar ngadto siya pawalihon. Milagro din ang magsuka. Milagro. Kay kanang isda og magsuka na, tagsar kay og magsuka mga patay gid ang gisuka. Gisuka buhi. Nganong buhi man nagwali pa ko ng gisuka si Jonas na maunay gitubag ni Jesus sa mga tao nga gusto ng milagro. Magtutudlo tagay ragon ng milagro kanang katingalahan kay buluman. Buti pa sa buta aron mutuo minimo wag anak ba. Ingon ni Jesus, kamo ang mga mananapaw nga dautan. Walay milagro nga hatag kanyo. Gawas niya itong milagro ni Jonas. Maingon nga si Jonas atua sa tiyan sa dakong isda sa sulod sa tulo ka mga adlaw ug tulo ka mga gabi, mausab kana ang may tabo sa anak sa tao. Adto siya sa kinapusuran sa yuta sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Kun si Jonas igsuon buhi gilabay sa dagat itukob sa isda namatay, milagro na, dili, normal na. Dili na milagro. Kanang tukbon kag isda mamatay ka, normal na. Dili na milagro. Pero nganong milagro man na, kay buhi siya, tulog ka adlaw, tulog ka gabi, gisuka sa isda. Na kanang maong milagro ni Jonas, ingon ni Jesus, mauusab ka na ang milagro. May tabo na ako. Ato pa, si Jesus, dili mamatay sa tulo ka adlaw tulo ka gabi, wala mamatay. Kay kun mamatay si Jesus sa tulo ka adlaw tulo ka gabi na dili mahimo nga ino ni Jesus nga ang nahitabo ni Jonas mausab ang mahitabo sa anak sa tao. Kay dili man parehas. Bintaha og si Jonas gitukob namatay din gisuka na nabuhi. Parehas po ni Jesus nga si Jesus namatay ko no din pagkatulo ka adlaw nabuhi. Pareha sila. Pero si Jonas, kaya huwag man mamatay. Gaampo pa man ganito dito sa tiyan sa isda. Sulod sa tulog ka adlaw, tulog ka gabi. Mauna nga si Jesus, kinahanglan nga tulog ka adlaw, tulog ka gabi na agad siya buhi. O pruibaan na nga buhi si Jesus. Iksoon, tungod anang milagro ang itabo ni Jonas. Kung namatay si Jesus na, wala matuman ang iyang isulti. Nga ang itabo ni Jonas mo pumitabo na ko. Ikaduha isun. Si Jonas sa kana pagsukod sa panahon, tulo ka adlaw siya tulo ka gabi dito sa tiyan sa isda. Kanang tulo ka adlaw tulo ka gabi isun, bali 72 hours na, 72 na ka oras kay ang usa ka adlaw 24 man ka oras. 12 ang adlaw, 12 po ang gabi, 24 na. Nya tulo ka 24, 72 hours. 72 hours nga si Jonas tuwa sa tiyan sa isda. Ayha pa mi gawas. Si Jesus, kung ingnon nga labanhaw o ning gawas na si Jesus, kinahanglan nga mugawas siya gikan sa lubnganan 72 hours. Na ganus amang gilubong si Jesus. Primero, ganun siya namatay. O namatay man panalitan. Aming kung gusto, alang-alang huwibes, ng birnes man na namatay, mabitan ng ginong birnesan to. Kay birnes lagi namatay si Jesus. Unya, sa istorya sa Biblia, gidili sa mga Hudyo, nga na ay dilansang des cross o gibitay sa kahoy sa adlaw nga Sabado. Gidili na silang balaod. Muna nga, og doon na ipang bitay da, kay mo man isilot des mga kriminal, na ipang bitay da ng birnes, anang hapon sa dili pa musalop ng adlaw, kinahanglan nga tangtango na siya dito. Kwao na ilubong na anang birnes sa hapon. Namon ay nahitabo ni Jesus. May order si Pilato nga ipatangtang na. Ipakuha na sa iyang gilansangan. Kono? Kay ilubong. Nasa ito, pag ilubong si Jesus anang birnes sa hapon. Kay birnes mong kuno sa alas 3 namatay o manailhang pagtuo. Birnes sa hapon, pagkabuntag karon igsoon,
usa pagabuntag ha nato pa na Sabado na sa buntag. Anang Sabado sa buntag usa ka gabi si Jesus sa lubnganan. Gikan sa Sabado sa buntag, paingon na pud sa Sabado sa hapon, usa ka adlaw si Jesus sa lubnganan. Sabado sa hapon, paingon sa Domingo sa buntag, duha na ka gabi si Jesus sa lubnganan. Domingo sa buntag, paingon sa Domingo sa hapon, duha na kaadlaw si Jesus sa lubnganan. Domingo sa hapon, paingon sa Lunes sa buntag, tulo na kagabi si Jesus sa lubnganan. Lunes sa buntag, paingon sa Lunes sa hapon, tulo na kaadlaw si Jesus sa lubnganan. Lunes sa hapon. Sa ato pa, mugawas si Jesus sa lubnganan, Lunes sa hapon. Kay ikatulo kaadlaw nag ikatulo kagabi. Sama ni Hunas, nga ikatulo kaadlaw, tulo kagabi dito sa tiyan sa isda. Lunes sa hapon. Ibutang na itong nabanhaw. Kaya mo maripagtuon ninyo nabanhaw. Mabanhaw si Jesus Lunes sa hapon. Naunsa man po nang gibanhaw ninyong Domingo mas kadlaon. Napila raman na. Duhara kagabi o kusa kaadlaw si Jesus sa lubnganan. Nahimong bakakon karon si Jesus. Ngano man, mingon man siya nga ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo kagabi o tulo kaadlaw. O, unya kay waman na matuman kay duhara man kagabi siya dito. Anang Sabado sa gabi o Domingo sa gabi, duhara kagabi si Jesus sa lubnganan. May gawas na banhaw na kuno. Nadi nahimong bakakon si Jesus, wala makatagna o sa kadugaya siya dito. Unya, wala na po sila magkaparihas ni Hunas. Kay si Hunas, tulo man kaadlaw tulo kagabi. Unya, matod pa ni Jesus, ang anak sa tao, adto usab sa kinapusuran sa yuta, tulo kaadlaw tulo kagabi, para magkaparihas sila ni Hunas. Wala man. Ano dili na tinong? Nga namatay siya. Isa pa. Kung tanaw ni mo ang Lucas 24:23. Ang mga babae nga biduaw sa lubnganan ni Jesus na mauli, matod pa dito, na mauli sila o nagsugilon siya, nanulti sila nga nakikita silag pananaon sa mga manulunda, sa mga malaikat. Nga gisultihan sila nga wala siya dini. Wala si Jesus dini. Ay, pasabot. Wala siya dini kay siya buhi. Buhi ang sulti sa anghel, si Jesus buhi. Wala siya dini kay Jesus buhi. Alive sa English. Alive. Buhi. Panalitan. Nayo sa ka bus puno sa pasayro. Kusog na dagan, nahulog sa pangpang ang bus nga di pasayro. Ang balita mingon nga patay ang tanang pasahiro apan ang driver buhi. Unsa may ipasabot ana nga ang driver buhi? Tanang pasahiro patay apan ang driver buhi. Unsa ipasabot anang ang driver buhi? Ang ipasabot sa pulong buhi, ang driver wala mamatay. Ang driver wala mamatay kay buhi. Katawa ko si Brother Ahmad na dre. Ninaw di eh. Wala mamatay. Ang driver kay buhi. Wala ina nga ang driver na buhi. Wala. Ang driver buhi. Mao na nga ang anghel, mingon, giingnan to mga babae nga, wala siya dini, wala si Jesus dinis lubnganan. Kaya gipangita mas mga babae sa Lucas 24:23, gipangita mas mga babae si Jesus. Miduaw ba sila? Ginan sa anghel nga, wala siya dini, wala si Jesus dini, kay siya buhi. Oh. Wala pun mingon ang anghel nga, wala si Jesus dini, kay siya nabuhi. Wala man. Aron gyud nga, magpabili nga, dili mawala ka ng pulong nga, si Jesus buhi. Gibuhatan pa mga ninagkanta sa mga magwawali. Matudpas mga pastor silang kanta, alive, alive, alive forevermore. Buhi, buhi, buhi sa kanunay. Buhi lagi ko na si Jesus. Bitag inon nga, nabuhi, nabuhi. Dili man. Buhi man yun. Muna, ikatulo. Nga kining gisulti sa Quran nga, wala siya mapatay wa pud sa balansang sa cross.
nanudlo si Jesus sa mga tao sa iyang panahon. Gingnan niya ang mga tao nga pangayo kay kamo paghatagan, pangita kay kamo makakaplag, panuktok kay kamo pag-aablihan, kay ang tanan nga mangayo makadawat. Muna'y gitudlo ni Jesus sa mga tao. Og si Jesus, wala pa'y record sa Quran o Biblia nga namakak si Jesus. Sa iyang pagpanudlo, tinuod ang iyang gitudlo, pangayo kay kamo paghatagan, pangita kay kamo makakaplag, panuktok kay kamo pag-ablihan. Na siyempre, mga tao na minaw, mutuog yun. Karun, unsa na yung pagkaitabo ah. Sa diya nga, si Satanas, milihok na siyang programa, kay programa man siya yawa tanan. Kining patyon si Jesus, yawa mo yung programa na, mo yung plano na. Basaha 22:3 sa Lucas. Di ba ang yawa, misulod kang Judas. Lucas 22:3. Ang yawa, misulod kang Judas. O, gihimo ni Judas ang bulaton niya sa pag-traidor. Kay plano ni siyawa ni tanan, nga patyon si Jesus. O. Kay naanay si, kanang, kuan ba, laglong kayo ni Ugon? Kanang laglong kayo ni Ug plano ni? Long range matubo pa nila? Naon sa may nitabo? Plano ni siyawa nga patyon si Jesus. Nakaroon, nag-traidor man si Judas, kay ang yawa, misulod man niya, matod pa Biblia, Biblia kasultihan niya, o si Satanas, misulod kang Judas. O, mabasa ganyan niyo, litra por litra, diya sa Lucas 22:3, o ang Satanas, misulod kang Judas. Namoto nga, gidriban na si Satanas, si Judas, ni Satanas. Gidriban siya, paingon dito sa mga tao po, mga sakop ni Satanas. Iyang baligyaan. Kaya kung butan, di man niya mabaligyaan, kaya di man madriban ni Satanas ang butan. Dito po mga leader sa reliyon ng mga sakop po Satanas, mo po'y mipalit. Gidakop po Jesus sa mga sakop po Satanas, alang alag butan mo'y mudakop ni Jesus, di ka itong mga buong-buang mo'y mudakop. Unya, gipapasaan si Jesus o cross at itong mga sakop ni Satanas. Kay dili man itong sakop sa buutan mo'y mupapasaan ni Jesus. Kay trabaho man ni Satanas. Gilansang si Jesus sa cross. Ang galansang po, katupong sakop ni Satanas. Ang nagbuhat sa martilyo, nagdukdok sa martilyo, ha? Ang galansang mismo, sakop pong Satanas. Kaya ang butan dili man ang ulansang. Muna nga, kini trabahong Satanas ni tanan. Kini hitabua. Muni pagtulunan ni Satanas. Gustong itisok sa mga tao. Ang nahitabo igsoon. Dito si Jesus nag-ampo man si Gethsemane. Pag-ampo niya, nangayok man siyang luwason sa gikas kamatayon. Gidungog man siya. Nganong dunggon man siya. Kay ang tanan mangayo, paghatagan man. Kung dili tagaan si Jesus ang ipangayo nga luwason sa gikas kamatayon, nga imong mabasa sa Hebreanon 5:7-8, mahimong bakakon si Jesus ang itudlo nga kana ding mangayo, dili man ditagaan. Kay siya mismo nangayo nga luwason sa kamatayon, wala man siya luwasa. Muna nga ang Biblia, mihatag na itong information, ang Hebreanon 5:6-7, nga si Jesus naghilak nga nag-ampo nga to sa Diyos nga adunay gahom sa pagluwas kanya gikan sa kamatayon ug siya gidungog tungod siyang Diyos ng kanlo. Gidungog si Jesus sa iyang pag-ampo nga luwason siya gikan sa kamatayon. Mao nang wala mamatay si Jesus. Kay dili man angay si Jesus patyon kay wa man siya sala ug di pud siya angay magpasaan sa sala sa mga tao kay ang Diyos gasulti sa Ezekiel 18:22 nga ang 18:20-22 nga ang pagkadautan sa usa ka tao anha lamang kaniya non-transferable. Kung ang taong dautan, magbago siyang kinabuhi, kalimtan sa Diyos ang iyang mga sala. Nalaigsoon, wa nasamkoy panahon, o sa ngalan na lamang sa Association for Islamic Development Service Cooperative, sa among station manager, si Imam Abdul Hamid Yunawali, sa among mga kauban sa da'wa, sila si Brother Abdul Latif Go, Ibrahim Valdez, silang Brother Sadak Angot, silang Brother Edres Pukot, mga kauban ako, Brother Lamisa, silang Brother Madira, dagan pang uban, no? Silang Omar Magusara, salamat kanyang Brother Omar.
kaniyang tanan nga mga Muslim mangayat sa Allah subhanahu wa ta'ala nga unta giyahan sa Allah ang mga tao nga mudawat sa Islam nga riyan. Ini si Muhammad Isa, minalamang, dagang salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.